Good morning mga kagabas. Yan na pud mi karon among tiwason ang among gigabas sa una nga after 2 years. Solid gyapon siya nga kahoy. Good morning kasya nga kahoy mga kagabas. Tumba na gani na siya daan mga kagabas. Unahon jud nimo og pulong diri sa tumoy mga kagabas. Unahon nimo gutob mga kagabas dayon diri na mga kagabas. Uma naman dito diri na pud mga kagabas. Mailan jud nimo mga kagabas okay agi na mo sa una. Tumba na gid na siya daan mga kagabas. O gigutob na ni Papa diha ang sa mga kagabas kay unahon na niya andiri dapit mga kagabas no. Kini akong papag mga kagabas usa ni siya ka veterano sa among lugar nga Manggabasay mga kagabas. Ug iya na kining gisukdan mga kagabas. 8 ang sukod ana mga kagabas. Gigamitan na lang niya kahoy mga kagabas kay nabili ng among metrosan mga kagabas no. So ini kahuman natog sukod diha mga kagabas iya na nang putlon mga kagabas kay at amo na nang larason mga kagabas. Nya pagka magsukod diha mga kagabas, pagka magutob gilaras ng papa mga kagabas, wala mabidyohi mga kagabas kay nagkuha ko sa pagkaon ni papa kay wala man kini mamahaw mga kagabas. Og nagdala na lang ko kauban mga kagabas nga tig-video namo mga kagabas kay balak na ko matabangan ako si papa mga kagabas para makapahuway pud si papa mga kagabas no. Og dara mga kagabas ako gikuha nga tig-video namo mga kagabas si Miguelito the second. Ug padung namin sa gabsanan mga kagabas no, nagdala mig pagkaon ni papa mga kagabas no. Ug slice na ni papa diha mga kagabas no. So ang tawag na mo ana mga kagabas no kay pitik. Mao na siya among sukdanan. Ug ang sukod sa kahoy ng mga kagabas ay 2, 4, 8 kataas mga kagabas. Ug ang usa na pod mga kagabas kay iya man ang gitunga mga kagabas no kay dako mayud ni kahoy mga kagabas. Lisod man og dili tungaon mga kagabas kay dili na namo madaog inig bali mga kagabas no. So sakto ra pud jud nagdakog tig video mga kagabas no aron matabangan jud nako si papa diha mga kagabas no. Kay purya-buyag intawon si papa no. Bisag edad-edara na gyud kusog gyapon magabas no.
ni-request ko ni Papa mga kagabas no nga ako lay tiwas mga kagabas kay aron makapahuway pud siya mga kagabas no. Birahan na to din hag hinahinay mga kagabas no kay di pa man kay ta sweeto ani. So pagkahuman akong slice mga kagabas, gibaid na ni Papa ang kadena mga kagabas. So ing anaon ra pag baid sa chinso mga kagabas no. Limbas ra gamit mga kagabas no. So pagka humagbayad mga kagabas kay gisugdan na ni Papa ang ikaduhang gutob mga kagabas no. Di bali tulo man ni kagutob tanan among gabsulron mga kagabas. Kaduhang gutob na ni mga kagabas. Gitunga gihapon na ni Papa mga kagabas kay dako-dako man gyud gihapon mga kagabas no. Isag mga salin na lang ni mga kagabas kay gigabas ni namo sa una pero daghan gihapon makuha nga pisa mga kagabas no. Kanang iyang gigabas dira sa kilid mga kagabas himuon na niya bugsay mga kagabas. Bugsay sa sasakayan mga kagabas. Ang sukod anak kalapad mga kagabas ay 4 ug 3 mga kagabas no. Anya inigbali ana mga kagabas kay 2.
Kining kasya mga kagabas no kay usa ni ka nindot nga i-furniture ni mga kagabas no kay lami kay naglubas mga kagabas no. Gwapo gid ni siya glubas nga kagabas no. Sama kagwapo anang nakayilong nga kagabas no. Uy, joke ra to mga kagabas ha. Basin matinuod pa lang di ay. Ug ato na sang papahuwayon si Papa mga kagabas. Kaya ato na pambirahan. So humanon mi mga kagabas no. Mao ni tanan among kahoy nga nagabas mga kagabas no. Daghan pa kay nakuha mga kagabas no. Mao ni siya ang 2, 3 mga kagabas no. So mao ra to mga kagabas no, kay kung follow, like, share mga kagabas, thank you. So mao ni tanan ang lista sa among agi mga kagabas no. Kay dili man to among chinso nga gigamit sa tag-iya man to mga kagabas, so mao na tanan mga kagabas. Bye bye.